Nil, nganong nausab naman siya? Nga unta dili man siya ingon ani sa una. Love pa ba ko niya or naanay laing nagpalipay sa iyaha? Okay, sige. Ang kausaban sa imong karelasyon na daghang posibleng rason. Una, sa mga posibleng rason. Nausab siya tungod kay nausabot ka. Nausab ka gona. Dili ka consistent sa imong mga ipanghatag na time and effort ngadto niya. Although kay ba kong love nimo siya, pero sa consistency palpa ka. Naudlot nimo ang ihang dakong expectation sa imuha. Nabag-uhan og nakalitan nganong nausab ka. Nganong dili nakasama sa una. Dili nakasama sa una nga daw halos ibuhos nimo tanan nimong oras sa iyaha. Dili nakasama sa una nga daw halos wala ra kay reklamo bisag kapoy ka. Ang importante kauban nimo siya. Dili nakasama sa una nga may mga pa-surprise pa. Dili nakasama sa una nga nag-amping kas imong mga words para dili siya masakitan, malain ug mahiubos sa imong pangbuhian nga istorya. Dili nakasama sa una nga grabe ka kung makaprotekta ug makahatag og care sa iya. Maunang dili nimo mabasol ang imong partner nganong naginayhinay siya adjust sa iyang gugma. Nganong naginayhinay siya distansya ug palayo sa imuha. Pero kay bawo ko nganong nausab ka. Tungod kay kampante na manggut kay ka. Nagsalig man gud ka nga pareha magpagbati sa usag-usa. Maunang sa imong pag-adjust sa imong time and effort niya, nagtuo ra ka nga dili siya mawala sa imuha. Pero sayop ka. Nasayop ka sa imong pagkumpiyansa. Maong kung gusto ka nga mabalik ang sakong unsa siya sa una, ibalik pod ang sakong unsa pud ka sa una. Or kung naa man jud kay maayong purpose nganong gibuhat nimo ang pag-adjust sa imong time and effort ngadto niya, then pasabta siya. Ingna nga gibuhat lang na nimo tungod kay naa pa kay mga importanteng buhaton nga konektado pod sa maayong ugma ninyo pohon. Pero ang pagkausab ug ang pag-iban gani nimo sa imong time and effort nga dapat para niya is gibalhin lang nimo sa mga butang ug sa mga buhat nga dili maghatag og growth sa imuha ug sa iyaha. Sayop gyud nang pagkakampantiha. Ikaduha, kung nausab gani siya nga wala ka nausab, pasabot ana. Nailaing tao nga nakapausab niya. Kana bang naglibo ka nga nung nausab siya nga unta, maura man gihapon ka sukad sa una. Ang pagdala o pagtrato nimo niya wala man nimo usba. Nausab di ay kay nailaing tao nga mas maayo pang motrato, mas maayo pang modala niya. Dili makamao makontento, mas nangita og mas labaw pa. Natintal sa mas gwapo, mas buotan, mas kwartaan. Diharang laay. Wala kay mahimo kung nakatumong kag tao nga daghan og dagway. Wala makontento sa imong pagpanggag, pag-atiman o pagpalipay. Hinay-hinay nga nagkabugnaw sa imuha tungod kay naa na dailaing nagpainit sa iyaha. Lastly, katulong rason na usab siya tungod kay gikapoy na. Kana bang wala man unta ka na usab? Wala po'y laing tao nga nagpausab niya. Sadyang gikapoy lang gyud siya. Napul-a na sa sitwasyon ninyong pabalik-balik ra. Kung sa sudan pa, balik-balik ang sudan na sumulan na. Kana siya gusto na og new experience, new memories, new personalities. Gikapoy na sa pabalik-balik nga routine sa inyong relasyon. Ang naa sa sulod sa una-una na, ngon ani lang ba permi? Gikapoy na jugoan ni. Usa na sa mga tao nga dili makamao mo sabot sa inyong sitwasyon. Dili makamao mo agad, dili makamao mo sabay sa kung asa mo dalhon sa panahon. Kusog kayo ang una-una ang gusto nga ang inyong mga naplanuhan matuman dayon. Kada bang taas kayo ang pangandoy sa kinabuhi, unya ang gibuhat sa kinabuhi, igo orang nagpabuhi. Pag moabot sa punto nga dili na makapugong sa iyang kaugalingon, mag-cheat ra po na padulong. Kay makaingon na, kapoy kuwat. Ang resulta, mubalhin ra gyapon nas tao nga naa nadaan ang mga personalidad ug mga butang nga gipangandoy unta niya sa imuha nga imong ma-provide sa iyaha. Wala gihapoy pagkakontento. Dili anda magsakripisyo uban nimo. Dili gustong maghago, gusto dawat ra siya limpyo.